Padayong ginabantayan sa pag-asa ang low pressure area nga anaa sa Davao City, samtang opisyal lang natapos ang La Nina phenomena sa nasud. Sumala sa pag-asa, nasiplatan ng LPA sa east-northeast sa Davao City. Hinuon ubos gihapon ang tsansa niini nga mahimo kining bagyo o posibleng mahilis ra. Base sa datos sa Metro Weather, ulanon ang Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Surigao Provinces, Davao Region, Sultan Kudarat ug Maguindanao. Samtang ulanon ang ubang bahin sa Mindanao tungod sa localized thunderstorms. Samtang gibutyag sa pag-asa nga humana ang La Nina phenomenon. Apan doon na gihapon yung mga lugar nga posibleng makasinati gihapon og above normal rainfall amount tungod sa gitawag nga lag effect sa La Nina. Hinuon gilauman nga magsugod na sunod semana ang tag-init. Pahimangno gihapon sa pag-asa nga kanunay mag-igmat sa posibleng flash floods o landslide. Improving or maayo ang panahon sa dakong bahin sa Mindanao ug aduna lay tsansa sa mga pag-ulan sa hapon tungod sa mga localized thunderstorms.